RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Priya, 14 years old, taga Negros Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong regla. 12 anyos ko dihang nagsugod ko sa akong menstruation. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Mama, kanus aday ko dugon. Ha? Anong nangutan na gud ka, ana, Bria? Kay dugon magit kahatang mga papay. O lagi. Pero nagdali ka man siguro magdaga na ka, uy. Di man ko, si Miyang ang classmate kituko naman. Namang gawin mo na dala ka na. Kaya naman. Kanus asaday ko sa? Sus, pabutan. Basta kon may larigo sa impante. Ma, Sige ka, ha? Mao tingali nga nauwahi ka o kadalaga kay sa imong classmate. Kaya nga kung magkay ka ng manggang hilaw, di ba, santol? ma. Bria, na, magta na, ibuntag na. Klase ni mo. Tila ko miss ko ilaw ma kapoy ka akong lawas. Unsa? Unsa kay ka? Gilantan ka? Wa man, pero kapoy ka akong lawas lagi. Kanong maragit pa maulan ko ba? Kipamaulan ba, oy? Mura man sa kung si trabaho ni mo dinis bay. Di ka manggani mga buog tubig. Bangon na diha. Sige na. Sakit akong tiyan, ma. Ha? Oh, mauna na. Sige, magkaon na ng aslom. Tapit man akong puson, good. Sa? Oy. Oh, Bria, may samad ka? Ha? Wa man. Ang butlong. Be, sibog ra gud be. Sibog. Kaya ang imong habol, dunay duko. Sa? Say, Bria, dalaga ka na. dagan ako, ma? Yes! Dumatang magkuyog og palit og napkin. Lagi, nakanagit ko. Anya, manguyab na ka, anak Bria. Ha? Nganong manguyab man ko? Kay daga naman to. Pwede na tang manguyab, Bria. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nalipay ko dihang giriklan ako sa edad nga 12 anyos.
Apan nag-uulsap ko, kay pagkasunod buwan ana, wa naman sab ko regla ha. Kay nga ako nahibawan baya, matagbuwan gyud na. Apan, wa na ko regla pag-usab. Unya, Mao ba? laki ma, wa na ko regla usab. Matapos na lang ang buwan, pagit ko dugo. Ay, basig, layag lang na. Layag lang na. Ha? Layag? Ansa na ma? Nagi mga babae ba nga layagunon. Kanang dili ba magtultol ang regla? O, basin usa ka ana. Ni, katiklaro ani akong pagkadaga, uy. Ay, noon, una pa man to nimong regla sa unang buwan. Basig wa pati klaro. Pero basig layag na lagi na. Maingon ana gyud nga muskip ang regla. Maunay gitawag og layag. Mo ba? Wa lagi ko kasuway, ana. Anang... unsa to? Layag? Mao ka ni. Ano ingon ani ka akong regla no? Pila na ka buwan nga wa ka duga. Magtulo na kapuan. Mag 3 months na? Uy, grabe pud anang layaga. Mao kaning natingan ako. Hala. Uy, ayaw na lang pagbinyo Bria. Hindi man ko nimo paminyoon. Amaw man ni siya, uy. Kay, ug maunang layagonon ka, posibleng dili ka makaanak. Unsa? Anong naabot man dihang atong istorya, uy, Mia? Ang atong istoryahan, no? Ang bahin sa kong rigla nga wa na mo tungahon man sa una na akong pagrigla. Gani, mao man ay nadunggan ako nilang mama nga mao ko nung wa makaanak ang usa na ko kaiyaan kay layagonon. Unsa? Dili sa ingon nga dili makaanak. Uy, makaanak man, pero dugay masudlan o mumamdos. Mao ba, ma? Pero og magpaati man kag doktor, posible man nga mumabdos ka. Pero time pa, uy, ngano ka na may imong gipangutana? May uyab ka na di ay, Bria? Unsa? Wa man good mo? Oh, lagi ha? Naka na, pag-ilis na. Aron magsagob ng tubig. Pwede si kuya lang, ma. Kay kapoy kay karon sa eskwelahan, ma. Hala, bawa dito. Sige, ma. Salamat. Alin ako. Bria, Ma. time sa, kadiyat lang. Ha? Gidugo ka? Oh. Nalapsan ka, oh. Kidugo niya sab ko? Humansaw na na akong rikla, tulo pa kabuwan usap ako gidugo pag-usab. Ug human sab adto, miabot pa gyud ko pat kabuwan, usa ko rigla ka pag-usab. Sa usa ka tuig, tagsara gyud mo tunga. Ug pusog ra ba kaayo, unya sakit kayong akong puson. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dili magpermi og tunga ang akong rigla, sukat nga nadaga ko. Muskip og tulo, ngadto sa 4 ka buwan. Matud nila, layag ko nun ni. Nganong doon na may mga sama na ako nga layag ko nun. Ikaduhang pangutana, gibadong ko ni mama nga dili magsigig kaon og aslom, ilabi na panahon nga riglahon. Mao ba ni hinungdan kung nganong dili ko matagbuhan riglahon? Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton, aron matagbuhan na gid kong riglahon. Kinahanglan ba kong magpa-check up ani? O may tambal bang tumaron aron matultol na ang akong regla? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Unsa ka tinuod nga lisod mumabdos ang babae nga layag kunon kung maminyo na? Ganahan ra pa unta kong makaanak kung maminyo man ko. Palihog, tabangyag tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ria. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related ng mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kang padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O dreba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang iyong mga legal ng mga problema, ana si Atty. Eileen Bathan, anda mong tagana nga
musulbad sa inyong mga problemang legal. Ang ato matkutlong nga pagtulunan karong adlaw according to Father Aloy, be patient with yourself. Healing and growth will take time. Kaya usahay magod kita mawadag pasensya kaya ang gusto natong mahitabuan ning kinabuhi di dayon dayon mag-ratified sa panahon. Mao na nga mapakyas, no? Kanang naagoy paabuton god para gud na magtanom tag mga whatever atong itanom, dili man na mamungay nagkaugma. It will take several months, even years before mamunga. Okay? So, punto medical ang atong magtatampo karong adlaw si Bria. Bata pa ni kayo si Bria, 14 anyos, taga Negros Oriental. Ha? Murag something to do with menstruation matong nabati na to sa drama. Kinsa may mga taga Negros Oriental, mga taga ano ko gitamdan ring ang lista ni sa grandeur massage, no? Lindo Tiangco, mga Tiangco family niya, Jima, si Jelly Tiangco, o si Ginny Lascania, nga taga Pitalo Negros, Pinusawan, o Tayasan, kasi mga lugar ha, wapa ko kaanaan yung lugar ha. O dito sa San Fernando, Southern Leyte, no? Kaya ko naila dito nga taga Southern Leyte, mga Balahay family, sa Perlinda, Israel, og si Nerio, mga Dayok family, si Lordy og si Roxan. Campo Size, Manipis, Talisay City, Alpi, Alberca. Og si Nicar Basiliuso Navarro sa Villa Hermoso, da sa Negros, no? Musta naman kinabuhi da sa Negros. Taga Placer Masbati, abot nita dito, no? Mga Inday, Placer Masbati, mga Canales family. Ayong pagpaminaw, da sa Placer Masbati. Danilo, Wenceslao, Aliha, Expedito, ug si Hana. Lipay ko kay abot lag Placer Masbati. Kinukuban og sunod na lamang po, no? Okay, so going back to the problem of Bria, sumasa na bati na to sa drama, punto ubigay ni. Okay, may tag na pa si doktora sa may mga ubagay ni Liway Intiensa da sa Toledo na nakailan mo ganina akong dito si Doktora Lourdes da sa Lapu-Lapu, no? Okay, so unang pangutana, dili magpirmi og tunga ang akong regla sukad nga nadalaga ko muskip og 3 ka 4 ka buwan matud nila layag kuno ni. Nganong duna may mga sama nako nga layagunon. Kung straight gani Ria nga walay regla-regla 3 ka buwan, 3 ra ka buwan dili 4. Mo na gitawag na mo sa mong pagtuon sa ubigay ni sa una, nginumdum ko. Aminorya. Aminorya. O sa may mga hinungdan ni. Kung siyempre kung ang babae magbuntis, mag-breastfeeding or abot hapit na mo 50, menopause na, naabay mga health problems like polycystic ovarian syndrome, it runs in the family, genetic ba? Wala mga babae nga overweight or underweight, something to do with health, no? O na mga eating disorders. Na mga babae sad nga under stress or sobra ang pag-ehersesyo. So mao nang hinungdan. Basig sobra ra po ka luhagan Bria sa inyong eskwelahan. Mao nang mga hinungdan ha. Naay gitawag na to og primary, meaning wala gyud moagi og regla sa 15 anyos na. Napoy secondary ning agi og regla pero for some reasons kato kung hinganlan na mga hinungdan na while ago, wala na sad magregla 3 consecutive months. So mga ubigay ni expert na mga remedyo nila unsaon og pag-counter, no? Sunod nga pangutana, gibadlong ko ni mama nga dili magsigi og kaon og aslom ilabi na panahon nga reglahon. Mao ba ni hinungdan kung nganong dili ko matagbuan reglahon? So ako na kinaingon daghang hinungdan, no? Eating problem. Like unay mga babae nga anorexia nervosa, eating disorder din siya. I don't have an idea og unsa ka daot or katambok, no? So mao nang tong mga hinungdan, ang mga hinungdan nga na kay health problem, wa ko maingon nga na kay PCOS, sabi usan ni sa mga hinungdan nga dili magregla ang babae regularly, no? Og yang ideal body weight dili ma-maintain. Extreme exercise og stress, basig permi kang ma-stress, no? For whatever reason. Og naakay katong mga problema sa imong internal sex organ, no? Kanang akong balikon katong polycystic ovarian syndrome, no? Usa na sa mga hinungdan ngano nga dili magregla ang usa ka babae bisan pa man parehas sa mga edad nga
16 anyos na. Kato pagkaon ni mo gaslom, I don't think so mo to hinungdan, no? Kay daghang mga babae mo kaon ng gaslom, pero nga nung regular man ilang regla. So there might be, ako ikatambag ni mo Bria, no? Dahil sa Negros Oriental, as soon as possible, you go and see an ubigayni. Kaya namugo na sila yung mga pamaagi pag-examine, pwede pap smear, no? Pap smear, no? By the way, nahinumdum na ko sa mga pap smear nga mong ipadala ni Andrew Crumpido diha sa Tacloban, no? Inaot nga na okay na to. 75 pap smear examination ang nahimo sa medical mission dito sa Sugod. Thank you very much, Dr. Leo Blanco ug ni Rose, no? Naot nga na okay na to mga pap smear. Ay naghulat po ng mga nang tungdan kung sa may result sa ilang examination. Balik ko na Korea, Bria, go and see an ubigay ni as soon as possible. Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton aron matagbuan nagyud ko magrigla. Kinahanglan bagyog mo pa-check up ani o tambal lang tumaron aron mo tultol ang akong rigla. Kinahanglan kang magpa-check up og ubigay ni. Although natay mga hormonal replacement therapy nga na estrogen, clomipene citrate, ang maka-trigger na siya ovulation, batuan lagi ko mo sa mo submit ka da sa Negros nag-practice lang ang mga ubigayni nga unsa magoy hinungdan kay ko magtagna sagko, dili kayo reliable, no? Dili magkakabuntis, ha? I don't think so. 16 years old ka, pero natural out possibility. Buntis ka, no? When was your last menstrual period? Ha? Na kay sexual contact, could be possible, ha? So, napoy atong gitawag og naay problema sa imong hypothalamus, no? Kahit nagtawag ni namo sa mong pagtunog hypothalamic amenorrhea. So, go and see an ubigayni para masuta kung unsa magoy hinungdan, ha? Ikaw pa to katapos ang pangutana, unsa may tinuod nga lisod mo nabdos ang babae nga layagonon kun maminyo na? Ganahan ra ba unta akong mga anak kun maminyo nako? Of course, kung layagonon ka, nya maminyo ka, ba? Ayaw sa pagpaminyo, Bria, ay 14 pa man ka, 14 dili man 16, no? 14 day mong edad pa. Bago pa nadalaga. Layo pa tong mga panahon nga maghunahuna kag binyo, human sa pag-eskwela oy. Pero nga to sa mga babae nga nagplano nga magbuntis, kunya dili magtultol sa tukma nga higayon or anang kadugayon ng ilang monthly menstruation, lisod gud hinuon magbuntis kay ang daas og posibilidad magbuntis ang usa ka babae is when sexual contact during the fertile period, and that is around the ovulation time. Kaya kung na sexual contact, mga few days before and few days after, 5 days before and 5 days after the menstruation, walay ingnon ta mature or hinog na nga egg cell nga makafertilize sa sperm cell sa imong sex partner. So, less ang tsansa nga magkabuntis. Ayaw sa pagunahunaan ng minyo, Brea, kay 14 anyos pa ka, pero balikon ako sa makadaghan, sa makausa pa, go and see an ubigayni di sa Negros Oriental para masuta kung unsa may hinungdan nga layagonon man ka. So, ang among term ani ako balikon sa makausa pa, amenorrhea kung 3 consecutive months nga walay regla-regla mo sa ka babae. So, inaw kasabot ka sa akong speaker ni Moria di sa Negros Oriental ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Mapasalamaton kay mi sa makanunayan ng pagpaminaw sa itong mga RMN program din sa atong lugar. Taas kay tag rating, no? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong